For today's video guys, nata diri sa Tunggo guys. Musulod ta sa ilahang Crystal Blue Water Mountain Resorts. Pero na-desert ta musulod dito guys. Mubayad ta din lang ma'am. Na sila entrance diri guys na 25 pesos. Pero humana na mo sila bayad. Managhanyo. Managhanyo. Unang mato ta guys dito sa ilahang nindot kuno na suba. Tinaw kuno kayo. Unsa pailanganan? Oh. Tala na guys. Okay. Dara to mga kauban ha, dara Idol George, o kingon man ni Idol Roland, Madam Girl, dara. Atong kauban tanan. Dara, ato na ta guys. Okay. Dara guys, mo ni dalan guys padung sa kuano? Blue sa Namot, mo ni dalan na guys Blue Mountain Spring. Ambog na mga kuano, mga hanggaw. Ay dugi naman ni kasi minito di ay. Dara guys. Pasok na yung mga big break re. Ara guys mga hanggaw guys. Ambog na mga hanggaw guys Yabag ka sikat diha. Ako ay sakile. Padung ni sa Namot guys, mo ni dalan guys awang dalan guys. Mo ni view dito guys Sikat lampu lang ang sikila. Wala mo driver guys Sikat. Ay guys, lapis ako ang garo guys, little bagyo guys Tanawa nagkilit-kilit. Ay, napaka super sikat. guys. Tuktukin talaga dito. Labi kurba dahil guys. May ano talaga, may barrier dito sa gilid-gilid. Kumari hindi ka malaglag, masabit ka pa dito. Safety biyahe diri guys kay 50 ano, naay mga kuan diri guys. Dara mo yung view diri guys Dito guys, kani ka una na mo guys kani. Kani ka Kanito sa view diri sa Tunggo guys. Kani na gitar guys. Tao, mga hanggaw Kani amo na mo guys, kani ka una guys, dakong motor guys, yan ay Kapada Maganda us-us kasawa, na mga guys. hanggaw siguro kapada us-us na. Piting kuan na diri guys kanang bahada kayo. Nami mga sugat guys, gikan ang amigo ni guys. okay ra, nagkara ni. Awal sa inter diri. Ang gina-highball diri gud. Oh, na to sidecar. Di ara Atay guys. guys, atay guys. Bukat ka na lang, langi. Pandos na tadi guys. Sikat ba? Guys. Di ara guys, bahada kayo guys. Okay guys, ngabot na diri sa kuan guys ha. Diri sa area nga sa gitawag nila ani. This video. Kani guys, mo niliguanan sa tao guys. Nilahi na ng iro guys. Na Darang iro guys, nilahi nila kaliguan na na pa isa rin tuta dito inahan. Dito idane, gamay. Na ko na liguan na si Ro. Gamay, pagdako iro. Ana ta di karon guys. Dara diri. Mo ni ilang area ri karon guys nga. Liguanan sa King Kong. Apay na pendurian guys. Lamig kay ilang tubig diri guys Tanawa guys Lamig kay liguan lang tubig guys. Nang ganahan mo ug mo ni mo diri guys. Ani na mo diri sa kuan. Mountain Spring. Diri sa may Tunggo. Nindot diri kayo nindot kay liguan gid grabe gid ay ka nindot lang tubig diri. Mo ni siya diri nga area diha sa atbang anay daghang mga cottage diha. Okay, mo ni ha napoy daghang nang maligya diri. Dara ato mga tropa. Hingabot na mga hanggaw diri Hingabot na diri ha. Okay guys. Nata diri karon. Okay guys, nata diri karon guys nata diri sa ilang tulay. Diha guys, daghan po mga cottage diha. Ang gusto mo nga mo abang diha. Po diha guys mo ni ilang tulay diri. Mo ni dara. Ang mga hanggaw dako nganhin na pod. Uyog kayo guys. Hinahinay mo ha, hinahinay. Grabe kurog kayo kay Stodlay. Kurog kayo sa tulay, grabe ka kurog. Mo ni lang view diri. Okay guys mao day ni ang ilang giingon nga Crystal Blue Mountain Resort. Nada guys nata diri sa ubos sa bukid kana mga bukid gina kayo guys kana bukid gina kayo mo ni ilang liwanan kani
mo ni siya oh, nindot yung tinaw gi kay ilang mga tubig. Tanaw na to ha, madungaw ta gamay ha. Oh, grabe ka tinaw ilang tubig. Mo ni gidayo diri karon nga bag-o nga resort guys. Diri sa may Tunggo. Ari ta pikas nga side guys ha. Na diri guys napoy daghan nga ligo gani di ari guys. Mo ni siya nindot gi kayo ilang tubig di ari guys. Mo ni siya guys. Nindot kayo ilang tubig guys. Tinaw kayo. Okay guys no. Mo ni niya ganahan mo tanaw diri guys. Na tanawa. Laag mo diri guys. Diri sa may Tunggo. Mo ni ilang giingon nga Crystal Blue Water Mountain Resort. Mo ni guys ha. Mo ni tinaw kayo. Nataning tunga-tunga sa bungtod. Bungtod na niya kana kakahuyan ni. Kana den diari nga pikas nga side. Mo po day buntod kayo. Habog na kayo guys buntod na. Nataring ilalom gyud sa buntod. Nara guys nitinaw kayo ilang tubig diri. Okay guys ha. Thank you for watching guys.